Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan o mga hinigugma na mong higala, nintak na sa matahom nga adlaw, atong kanunay nga pagadayigon ang Diyos tungod sa iham pagkamaayo. Nintak na padayo na to siya nga pasalamatan, taliwala sa mga kalisod nga nagkahitabo sa atong kalibutan. Bisan aduna pa may mga balatian nga naigo dinhi sa atong kalibutan, ato gihapong pasalamatan ang Diyos tungod kay nagpabilin tambuhi. Atong pasalamatan ang Diyos nga diin, siya mao ang nagbangon kanato gikan sa atong higdaanan, og siya ang nagpukaw kanato gikan sa atong pagkatulog. Aron atong ma-experience ang pagkanindot sa kalibutan. Although ang kalibutan nato nahulog sa pagpakasala, nahulog sa kasalanan, og ang kalibutan nato ana ilalom sa sumpa, apan sa gihapon, ang kalibutan wala magpasabot nga wala na kinibili, kundi ang kalibutan ay mahinungdanon gihapon. Tungod kay diha sa kalibutan nga atong nakita sa atong palibot, makakaplag kita og daghan nga mga pagtulunan nga makahatag ka nato og dugang nga kadasig sa atong pag-alaga diha sa Ginoo. Og nining na, ako among hangyuon sa pipila lamang ka minuto nga atong hisgutan ang mahitungod nga nahisulat dinhi sa balaan nga kasulatan, nga diin makahatag dinhi kanato og ligon og hugot nga pagtuo diha sa atong Ginoo bisan unsa pa man ang mahitabo. Nagingon ang Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi lamang sa tinapay kundili sa matagpulong nga nagagula sa baba sa Dios. Busa igsoon, ako mo hangyon nga inyong ihatag ang inyong attention sa pipila lamang ka minuto nining takna og nining orasa. Nining takna sa dili pa ako muadto ngadto sa topiko nga akong igapahat kaninyo nining maorasa. Aduna koy usa ka experience nga gusto nako nga ipahat sa inyo nining orasa. Sa dihangan bag-o pa lang ko na bautismuhan ingon nga Seventh-day Adventist, adunay mga pulong hangtod karon ang pulong kana siya nga pulong labihan nga pagka-special para dinhi kanako. Tungod kay kana siya nga pulong wala pa nako na siya nasayre ug wala pa nako na siya nabasahe ug wala pa jud nako na siya nasulti o nalitok nga mga pulong. Apan sa diha nga nabautismuhan ko, ang pulong labihan nga pagka-special kanako ug ang pulong mao kini. Trust in the Lord. Salig sa Ginoo. Sa diha nga wala pa ko na nahimong Adventista, sa diha nga muagi kong mga kalisod, mga problema dinhi sa akong kinabuhi, sa diha nga daw nga lisod sabton, nga daw lisod hatagan og solusyon, aduna ko'y mga barkada nga muduol din kanako og musulti din sila sa kuwa. Lun, kaya na nimo, salig lang sa imong kaugalingon, kabalumi, kaya na nimo. Bisag mo take pa man kag final exam, kaya na nimo, salig lang sa imong kaugalingon. Sa diha usab nga mag problema usab ang akong mga barkada, ang pulong usab nga akong igasulti nga to kanila, bay, salig lang sa imong kaugalingon. Kabalumi, kaya na nimo. Pero never nako nasulti ang pulong nga trust in the Lord. Salig sa Ginoo. Dini, sa atong church hymnal, number 153, sa Philippine edition, adunay usa ka alawiton dinhi nga labihan na pagkanindot gayod nga alawiton. Og ang uluhan sa maong alawiton, giuluhan og only trust Him. Ang author o ang nagkumpos niini nga maong alawiton, walay lain kundi si John H. Stockton. Si John H. Stockton, dili siya usa ka Adventista, kundi usa siya ka Methodist. Ang purpose kung nganong iya ning gikumpos kini nga alawiton, tungod for the purpose of revival and reformation sulod sa iglesia. Nga diin sa sulod sa iglesia nga kinahanglan ang mga kaigsunan, ang mga katawhan sa Dios, kinahanglan musalig diha sa Ginoo. Pero labihan ako nga pagka-amiz niini nga alaweton igsoon tungod kay ang lyrics sa maong chorus nagkanayon. Only trust Him.
Apan ang utor niining maong aliwiton, wala lamang siya nasatisfy sa usa lamang kabisis, kundi iya kining gihimo sa ikaduha. Nag-ingon siya, only trust him. Apan wala lang gihapon siya nasatisfy sa ikaduha, gihimo niya nini sa ikatulo. Og niingon siya, only trust him. Pero aduna siya gidugang nga pulong ug ang iyang isulti, ang iyang isulat, only trust him now. Ang utor niini nga lawiton, nagahisgot nga kung kinahanglan, kung gusto ka nga musalig diha sa Ginoo, dili ugma o dili sa sunod nga semana, kung dili karon. Dili sa panahon nga adunay mga kagubot nga muabot dinhi sa ating atong kalibutan, dili sa panahon nga adunay giyera, dili sa panahon nga adunay kagutom, dili sa panahon nga adunay mubuto nga bulkan, ug dili usab sa panahon nga adunay coronavirus nga muabot dinhi sa atong kalibutan, ayha lang ta moalaga diha sa Ginoo, diha lang ta musalig sa iya. Pero ang author niini nga maong aliwiton, nag-ingon siya, only trust him now. Salig diha sa Ginoo niining adlawa. Busa, ang uluhan sa topiko nga akong igapahat kaninyo nini maorasa, giuluhan kiniog, only trust him. Atong basahon, diha sa balaan nga kasulatan nga nahisulat sa Mateo, 11:2-6. Sa English nga lingwahe, nagkanayon. Sa 2, John the Baptist, who was in prison, heard about all things the Messiah was doing. So he sent his disciples to ask Jesus, "Are you the Messiah we've been expecting, or should we keep looking for someone else?" Jesus told them, "Go back to John and tell him what you have heard and seen." Sa versikulo 5, the blind see, the lame walk, the lepers are cured, the deaf hear, the dead are raised to life, and the good news is being preached to the poor. And tell him, God blesses those who do not turn away because of me. Ang tao nga bulahan mao ang tao nga iyang ibutang, ang iyang tibuok nga pagsalig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Igsoon, gusto mabong mamahimong bulahan. Ibutang ang inyong tibuok nga pagsalig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pero adunay pangutana nga mo-raise din he. Sa unsa nga pamaagi nato nga ibutang ang atong tibuok nga pagsalig diha sa atong Ginoong Hesukristo, kung kita mo experience og mga malisod nga mga pagsulay nga daw para kanato lisod na mabuhi nga halos dili nako gusto nga magpabilin pang buhi, gusto na nako mamatay og biyaan na nakong kalibutan para dili nako mamroblema. Sa unsa nga pamaagi atong ma-encourage ang atong makaigsunan sa pagtuo nga magpabilin diha sila sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa dili pata mo padayon, ako mong hangyoon na iduko ang inyong mga ulo ug bag-ampo kita. Dalaygon ug dalangpanan Dios namo nga makagahom nininintakna sa matahom nga nga adlaw. Amo ikaw o Dios, ginadayeg tungod sa imong pagkamaayo dinhi kanamo. Nga diin ikaw nagahatag dinhi kanamo og mga mensahe aron kami mamahimong ligon sa among pagtuo samtang nagkinabuhi kami nining kalibutan naha nga puno sa kalisod og puno sa kagubot. Og nini sa mga oras o Dios, among ginahangyo kanimo nga pinaagi sa imuhang balaan ni Espiritu maoy magahatag og langit nun nga kaalam kanamo, nga din among masabtan ang lalom ni mga pulong tungod sa among kaugaling, wala kami arang mahimo kung wala ka o Dios. O Ginoo, panalangini ang among mga pag-ampog, ang among pagtuon inintak na tungod kining tanan among ginisalig o ginapangayayo diha lamang sa pangalan o gahom ni Jesus, personal o bugtong namo nga maluluwas. Amen. Adunay tulo ka punto nga gusto nako nga ipahat kaninyo mga kaigsunan para matubag nato ang pangutana mahitungod sa kung gusto nato nga ibutang ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Pero adunay daghan mga pagsulay nga daw lisod nga ibutang na ang atong pagsalig diha sa Ginoo
tungod kay lisod na mabuhi, labihan na nga pagka-discourage nato sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw, adunay tutulo ka mga butang igsoon nga akong igahatag kaninyo, igapahat kaninyo nining taknaa nga diin makahatag usab unta, hinaot og dugang kalig-unan sa pagtuon ninyo igsoon. Una, learn from John's actions. Atong basahon ang bersikulo og bersikulo 2 og 3. Atong balikan. John the Baptist, who was in prison, heard about all the things the Messiah was doing. So, he sent his disciples to ask Jesus, "Are you the Messiah we've been expecting, or should we keep looking for someone else?" Pero una natong pangutanon, kinsa man kining si Juan Bautista? Si Juan Bautista mao kining igagaw ni Jesucristo. Si Juan Bautista mao kining anak ni Zechariah og ni Elizabeth. Nga kining si Juan Bautista nga imbis nga mupuyo siya uban sa iyang pamilya, apan mikalagyo siya, miadto siya ngadto sa kamingawan og didto siya nagkinabuhi nga imbis muuban siya sa iyang pamilya, mukuha og daghan yung mga degree, mga kurso og para mamahimong maanindot ang iyang pagkinabuhi adlaw-adlaw. Apan gipili niya ang kamingawan, iyang gisakripisyo tungod kay ang iyang focus mao ang pag-alaga diya sa Ginoo. Og kiniusab si Juan Bautista, mao kini ang gipropesiya diha sa daang tugon sa usa ka manalagna nga si Isaias nga nag-ingon, "Prepare, who will prepare the way of the Lord." Ang Elijah nga muanhi din sa kalibutan nga muandam sa agianan sa Ginoo. Og samtang kining si Juan Bautista nag-preach ngadto sa ilog sa Jordan tungod kay adunay daghan nga mga katawhan nga nanuol ngadto kaniya, og ang mga katawhan nagsigig kadugang bisan gani ang mga Pariseo, mga Hudyo, miduol na usab aron sa pagpaminaw sa mensahe ni Juan Bautista, tungod kay natingala sila nganong ang mga tao nagkaduol at nagkaduol man dito kay Juan Bautista imbis dito sa ilaha. Pero natingala sila, naamis sila, og nabutang usab sa ilahang mga interest, mas maayo pod siguro atong pagapaminawan ang mensahe ni Juan Bautista. Sa diha nga nag-preach si Juan Bautista, adunay daghan yung mga katawhan nga nagpabautismo usab, og si Juan Bautista nagasinggit nga, "Hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala tungod kay ang gingharian sa Dios moabutay na." Og usa niya nakadlaw, samtang siya nag-preach, samtang siya nagapahat sa pulong sa Ginoo nga naisulat diha sa daang tugon tungod kay kaniadto sa panahon ni Juan Bautista, wala pa ang bag-ong tugon. Miduol kaniya si Jesucristo. Samtang niduol kaniya si Jesucristo nga naglakaw paingon ngadto kaniya, iyahang gitudlo si Jesucristo nga nagingon, "Behold, the Son, the Lamb of God who taketh away the sins of the world." Si Juan Bautista ang una nga nag-proclaim kay Jesucristo nga mao ang Lamb of God. Kung atong tanawon igsoon, nga kining pagtuo ni Juan Bautista, labihan nga pagkalig-on, labihan nga pagkahugot, nga diin halos nga wala tayong makita nga aduna siya'y pagduda diha sa Ginoo. Pero, diha sa balaan niya kasulatan, sa libro sa Matthew 11, versikulo 3, ang giingon, "So, he sent his disciples to ask Jesus, 'Are you the Messiah we've been expecting, or should we keep looking for someone else?'" Si Juan Bautista nga hugod sa pagtuo, apan ining taknaa si Juan Bautista, naghinay-hinay na pagduda diha sa Ginoo. Sumala sa gisulat sa libro nga giuluhan og Desire of Ages, page 215, paragraph 2, dinhi nakingon, "Like the Savior's disciples, John the Baptist did not understand the natures of Christ's kingdom. He expected Jesus to take the throne of David.
Ang gi-expect po diay ni Juan Bautista nga katong Mesiya nga gikan sa langit nga mukanaog dinhi sa yuta mao ang Mesiya nga magpresent sa iyang kaugalingon nga usa ka hari. Apaan sa dihang nakita ni Juan Bautista nga halos kining si Jesu Kristo walay giklaim nga mamahimo siyang hari. Gani ang uban nga mga disipulo sa atong Ginoong Jesu Kristo, labi na kay Apostol Pedro, nagduda diya sa Ginoo. Sa diha nga iyang nakita si Jesu Kristo nga desisyonan nga patyon, si Pedro hinay-hinay nga nagduda diya sa Ginoo. Ug hangtod kani desisyon siya, ug iyang gidinay ang atong Ginoong Jesu Kristo. And as time passed, and the Savior made no kingly authority, John became perplexed and troubled. Sa diha nga nakita ni Juan Bautista nga kining si Jesu Kristo walay giklaim nga mamahimo siyang hari, hinay-hinay nga si Juan Bautista nagduda diha kang Ginoong Jesu Kristo. Sa diha nga iyang nakita ang iyang mga alagad nga niduol ngadto kaniya, kinsa ba kining si Jesu Kristo? Ang gihimo ni Jesu Kristo mao ang nagpagpanambal ngadto sa mga tao nga wala kayo niya makaila. Gitabangan niya ang uban ng mga tao, apan ikaw nganong naaka dinhi sa prisuhan, gipasagdan ka sa Ginoo. Dinhi ni santop sa hunahuna ni Juan Bautista, ngano bitaw no? Ngano bitaw ingon ani ang nagkahitabo? Ngano bitaw ang ana ako dinhi sa prisuhan? Nganong wala ko gipagawas dinhi sa Ginoong Hesus Kristo? Og iya akong tabangan niini nga sitwasyon, og ngano pud kaha nga kining iyang disipulo nagduda man tungod kay ang gi-expect usab ni Juan Bautista during that time nga ang tanan nga mga katawhan magbag-o. Ang tanan mga katawhan makabaton og matuod og tinud-anay nga revival and reformation sa sulod sa Israel. Ang tanan nga mga tao nga dili mutuo sa Ginoo pagatanggalo na sila tungod kay ang magpabilin nga mga tao dinhi sa kalibutan sa panahon ni Juan Bautista og ni Jesu Kristo sa una niyang pag-anhi din sa kalibutan nga papason ang tanan niyang mga daotan. Mao ka ng mga butang nga wala masabti ni Juan Bautista. Hinay-hinay siya na nagduda diha sa atong Ginoong Jesu Kristo. Imbis siya tong tao nga nagsulti, "Behold the Lamb of God who taketh away the sins of the world." Siya tong tao nga adunay hugot nga pagtuo nga si Jesu Kristo mao ang matuod nga Mesiya. Pero gidudahan diha po niya ang atong Ginoong Jesu Kristo. Atong ipadayon sa page 216, paragraph 3, sa maorag gihapon nga libro, Desire of Ages, dinhi nag-ingon, "But the Baptist did not surrender his faith in Christ." Unsa daw? Kining si Juan Bautista, wala niya gibuhian ang iyang pagtuo ngadto kang Hesus Kristo. Mao kini ang pagkanindot igsoon. Sa dihang aduna na siya pagduda diha sa Ginoong Hesus Kristo, nga daw halos dili na niya nga masabtan ang nagkitabo sa iyang kinabuhi, nga dili na niya masabtan ang nagkitabo sa iyang palibot, nga ang mga disipulo nagduda usab ngadto sa Mesiya, apan si Juan Bautista, wala niya gibuhian ang iyang pagtuo diha sa Ginoong Hesus Kristo. Igsoon, gusto mo na ako sultihan. Sa diha nga muabot sa inyo ang pagduda, dili man pud nato na ikabalibad nga kanang pagduda ato jud siyang ma-experience, aduna tay mo doubt nga muabot sa atong kinabuhi. Pero kung muabot ng pagduda nato ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo, atong hinumduman igsoon sama ni Juan Bautista, wala niya gibuhian ang iyang pagtuo. Bisag wala niya masabti, wala niya gibuhian ang iyang pagtuo, kundi nagpadayon pa rin pagyapon siya sa pag-alagad diha sa Ginoo. Nagingon din eh, "The memory of the voice from heaven and the descending dove, the spotless purity of Jesus, the power of the Holy Spirit that had rested upon John as he came into the Savior's presence, and the testimony of the prophetic scriptures all witness that Jesus of Nazareth was the promised one."
ang hinungdan kung nganong si Juan Bautista, wala niya gibuhian ang iyang pagtuo tungod kay kaniadto iyang nahinumduman ang buhat sa Dios. Iyang nahinumduman ang tingog nga gikan sa langit nga nagkanayon, mao kini ang akong bugtong anak nga iyang gisulti ngadto kang Hesukristo. Iya usab nakita ang maong salampati nga nitugdong ngadto kang Hesukristo. Ug iya usab nasabdan nga ang kining si Hesukristo pinaagi sa mando sa iya sa balaan niya espiritu ngadto sa iyang kasing-kasing nga kining si Hesukristo mao ang matuod nga Mesiya. Ug iya usab nakita diha sa kinabuhi ni Hesukristo nga diin samtang siya nagabasa diha sa balaan nga kasulatan ang tanan nga nahitabo sa kinabuhi ni Hesukristo sibo ngadto sa gipropesiya diha sa balaan nga kasulatan. Igson, sa diha ang aduna mo'y pagduda, usa ka weapon nato mga kaigsunan, mao nga atong hinumduman ang mga buhat sa Dios kaniadto kung giunsa ta niya pagluwas. Tungod kay mga katawhan karon ang ginahimo ingon ani na lamang. Year 2018, nakadawat kog daghan yung mga panalangin. Akong pasalamatan ng Ginoo. Ginoo, salamat kayo sa daghan yung mga panalangin. Kay imong gihatag tibuok 2018. Pagka 2019, Ginoo, nakadawat no sa bakog dugang ang mga panalangin, halos ni doble. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, salamat kayo sa daghan yung mga panalangin. Pagka 2019, panalangin lang gyapon ang nadawat. Ginoo, dagang salamat sa mga panalangin nimo, dini ka na mo. Amo ikaw gipasalamatan. Apan pagka 2020, niabot ang mga kalisod niya mga problema. Nibuto ang bulkan. Adunay giyera sa matag lungsod. Ana ang coronavirus. Mukalit din tagsulti, ginood sa kining gibuhat ni mo sa among kalibutan. Maukini ang mentality sa tao. Dausa ka adlaw, musulti siya, ginood, salamat kayo sa daghan niyo mga panalangin. Pagkasunod niya adlaw, panalangin. Usab, ginood, dagang salamat sa panalangin. Pagkasunod niya adlaw, ginood, salamat sa mga panalangin. Apan mo abot ang adlaw, nga wala na ni mo masabdi, nga halos mo surrender na ka sa imo ang pagtuo, nga dili na ka gusto mabuhi. Muingon ka, ginoon sa kining gibuhat nimo sa akong kinabuhi. Kabalo mo igsoon, gusto ko nga mupahat kaninyo nining taknaa. Ug usa ka story may tungod sa akong kinabuhi. Tuguti ko ninyo igsoon, ako lamang kining dalion. Sa diha nga bag-o lamang ako sa pagpangalagad, adunay daghan yung mga butang na akong gisurrender sa akong kaugalingon kay buot na ako nga mualagan na diya sa Ginoo. Akong gikommit jud sa Ginoo. Ginoo, tama na ang 20 years na ako nga paglaruy-laruy ni ining kalibutan na ha. Tama na yung pagbarkada-barkada, kanang pag-inom-inom, kanang panigarilyo. Tungod o Diyos, karong panahon na magsugod na ako sa pag-alagad kanimo. Gitanggal ko sa trabaho, okay lang sa kuha, nalipay hinoon ko. Tungod kay buot nako nga inig kaadlaw nga Sabado musimba sa Ginoo, muadto diha sa simbahan aron sa pagpaminaw sa iyang mga bulong. Apan year 2012 niabot ang bagyong Pablo, niadto mi sa among iyaan. Pag-abot na mo sa among iyaan, giupiran ko sa akong iyaan nga loan, suportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Pero igsoon, wala na ako dawata ang ilahang suporta tungod kay lahi man nga kurso ang akong gusto kuhaon. Gusto man ako mag-EB Theology. Apan ang ipakuha sa akong nga kurso, lahi man. Tungod kay dito sa among lugar sa Kapalong, wala may EB Theology dito. O dili man pugko pwede mo biya ang adto kanila, maulaw man pugko. Busa ang akong gimo, niulikos diwalwal. Dito sa diwalwal, first time na ako nga mutrabaho sa mining. First time na ako nga musulod dito sa tunnel. Musulod mi oras alas 7 sa buntag. Bugawas mi kinaugmaan alas 8 sa buntag. Unsay among himoon dito igsoon? Magpasan og mga bato nga adunay gibug-aton nga 40 kilos.
kung dinhi sa gawas kalabaw ang gigamit, apan dito sa sulod sa tanelegson tao ang kalabaw. Pero igsoon, wala gihapon na ako buhi ang akong pagtuo. Nagpadayon gihapon ko sa akong pagpangalagad. Sa diha nga niabot ang malisod ng mga problema. Usa ka adlaw niya na, nasakit ko, gihilantan ko. Giubo ko, gisipon ko. O dini sa akong mga pamanit, napuno na siya og mga katul-katul. Halos nagpula na ang akong mga pamanit igsoon. O ang akong kwarta mao'y 50 pesos na lang yun. Ug ang akong bugas, isa na lang kabaso. Ug ang akong sudan, duha na lang gayod kabulad. Ug wala pa ko'y pambayad sa balay namo, nga ako ang girintahan. Tungod kay nibulag ko sa akong ginikanan, nibulag ko sa akong iyaan, tungod kay ang akong desisyon, akong alagaran ang Dios. Apan sa diha nga nahitabo na siya sa kuwa, nga daw sa magtrabaho ka dito sulod sa tunnel, maligo na ka sa imuhang singot. Ug sa diha nga kanunay na ako na nga nasairan, nabatnan ug akong na-experience sa akong kinabuhi igsoon. Hinay-hinay ko nga nagduda sa Ginoo. Akong gipangutana ang Ginoo. Ginoo, akong gibuhian ang tanan. Ang opportunity nga ihatag sa akong iyaan nga paeskwelahon ko, wala na ako dawata kay gusto na ako nga mag-alagad sa imuha. Dini ko nagkalisod-lisod. Gusto ko Ginoo nga muiskwila, mukuha og IB Theology, pero daw, pa, mura mag-imposible na kayo na makaiskwila pa ko. Mamamahimong usa ka pastor, tungod kay ako na lamang isa. Ang usa na ako kasayop igsoon, akong nalimtan kung unsa ang gihimo sa Dios kaniadto. Nganong dili naman lamang ba nga ang isulti sa tao sa diha nga adunay adlaw nga makadawat siya og daghan nga mapanalangin, Ginoo, daghang salamat sa mga panalangin nga imo ang gihatag karong adlaw, pagkasunod daw sa mga adlaw, Ginoo, daghang salamat sa mga panalangin nga imong gihatag nining adlaw, pagkasunod daw sa mga adlaw, Ginoo, daghang salamat sa mga panalangin nga imong gihatag karong adlaw, pagkasunod nga adlaw ang adunay mga malisod nga mga problema nga halos nga dili na kagusto nga mabuhi, nganong dili man lang nato nga isulti nga, Ginoo, salamat sa problema nga akong nagyan tungod kay pinaagi nini nga problema ha, mamalig-on ko sa akong pag-alaga diya sa Ginoo. Di ba? Pagkanindot, kung ingunana na lang unta ang atong malitok sa atong mga baba. Imbis nga magduda ta diya sa Ginoo, kung aduna man tay pagduda, atong hinumduman ang gibuhat sa Dios kaniadto. Kung atong ma-appreciate ang gibuhat sa Dios kaniadto, atong ma-appreciate karon ang gibuhat sa Ginoo. Nga kining atong kalibutan, puno sa kasamok, puno sa problema, dapat nato na nga masabtan. Sunod. Sa Desire of Ages 216 paragraph 4. John would not discuss his doubts and anxieties with his companions. He determined to send a message of inquiry to Jesus. This he entrusted to two of his disciples, hoping that an interview with the Savior would confirm their faith and bring assurance to their brethren. Mao kini ang pagkanindot sa gihimo ni Juan Bautista. Sa diha nga nibati siya og pagduda diha sa Ginoo, apan wala siya makig-istorya mahitungod diha sa iyang pagduda. Dapat usab nato na masayran igsoon, nga ato nang mahimo usab, nga sa diha nga aduna tay pagduda, tapos adunay daghan yung mga tao nga bag-o lamang sa pag-alaga diha sa Ginoo, ayaw gayud isulti ka ng mga pagduda nimo, tungod kay mao ka ng posibilidad nga kanang mga kaigsunan nga bag-o pa lang sa pag-alagad, mapandol na sila o mawala diha sa pag-alagad. Kundi kung aduna tay pagduda o diha sa atong Dios, kanunay nato hinumduman, nga dili nato i-discuss na ngadto sa mga tao. Unsay gimot ni John din he determined to send a message of inquiry to Jesus. This he entrusted to two of his disciples, hoping that an interview with the Savior would confirm their faith and bring assurance to their brethren. Adunay daghan yung mga butang nga wala masabti ni Juan Bautista, sa diha nga halos dili na matubag ni Juan Bautista ang mga pangutana sa iyang mga alagad, ang iyang gihimo, iya siyang
iya silang gisend ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Igsoon dili sa tanang panahon, aduna tay ikahatag na tubag ngadto sa mga tao nga nagduda diya sa Ginoo. Kung aduna yung mga panahon igsoon, nga wala tay ikatubag ngadto sa mga tao nga nagduda, sa mga tao nga nagkalisod, ato silang i-encourage nga musulod ngadto sa ilahang kwarto. Muluho dito og istoryaho nila ang Ginoo tungod kay ang Ginoo. Ug akong i-assured na sa inyo ha, muhatag og tubag kaninyo. Ang Ginoo dili mo talikod kaninyo. Ang Dios andam maminaw sa tanan nato nga mga paghangyo ngadto kaniya. Atong tan-awon, kung unsa ang gihimo ni Juan Bautista, iyahang gilid ang mga tao, gipadala ngadto kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay si Hesukristo, ang makahatag og satisfaction ngadto sa ilahang mga pangutana. Mausab ang atong himuon. Para masatisfy ang ubang mga tao, ato silang i-encourage na muduol diya sa Ginoo. Ikaduhang punto, learn from the things that happens surround us. Sa versikulo 4 o 5, sa maura gyapon nga kapitulo diha sa kapitulo 11, dinhi nag-ingon, Jesus told them, go back to John and tell him what you have heard and seen. The blind see, the lame walk, the lepers are cured, the deaf hear, the dead are raised to life, and the good news is being preached to the poor. Sa diha nga ang mga lagad ni Juan Bautista, nangadto kang Ginoong Hesukristo og aduna sila'y pangutana og ang pangutana nila kung ikaw ba mao ang Mesiya o magpaabot pa ba kamiglain nga Mesiya. Atong makita din higsoon nga si Hesukristo aduna'y tubag ngadto kanila. Wala sila talikdi sa Ginoo kun dili gitubag sila. Aduna'y usa ka libro diha sa Isaiah, Isaiah kapitulo 1 versikulo 18, nagingon niya, come now and let us reason together, said the Lord. Kini nga pulong, usa ka pulong nga usa ka challenge sa matag usa ka nato kung aduna kay daghan nga mga pangutana, aduna kay daghan nga pagduda diha sa Ginoo nga halos dili na nimo masabtan ang imong kinabuhi, giimbitahan ka sa Ginoo, come now and let us reason together. Ang Dios dili mahadlok sa imong pangutana. Ang Dios andam nga makigistorya kanatong tanan. Gina-challenge ta niya nga makigistorya ngadto kaniya, nga makig-reason out ngadto kaniya. The Savior did not at once answer the disciples' question as they stood wondering at his silence. The sick and afflicted were coming to him to be healed. The blind were groping their way through the crowd, diseased ones of all classes, some urging their own way, some borne by their friends, were eagerly pressing into the presence of Jesus. Sa diha nga mga lagad ni Juan Bautista na nuol sa atong Ginoong Hesukristo, nga aduna sila'y pangutana kung siya ba maugayod ang Mesiya, si Hesukristo wala direct nga nitubag ngadto sa ilang pangutana kundi ang iyang gihimo sa diha nga adunay daghan nga makatauhan nga adunay balatian iya silang gipangayo. Ang tanan nga mga balatian naayo. Ang tanan nga mga buta, mga tao nga dili makakita nakakita, ang mga tao nga dili makalakaw nakalakaw. Ang mga tao nga adunay mga tagsa-tagsa nila ka mga balatian, unsa pa man ang klase silang balatian, ila silang giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga giayo sila ni Hesukristo, nakita sa duha kaalagad ni Juan Bautista kung unsa ang gihimo ni Hesukristo. Nga katong ilahang nakita igsuon, mauna katong tubag ngadto kanila, kung atong balikan ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo, nga ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungog, ug ang mga lumpo nakalakaw. Igsoon, kung aduna tay pagduda diha sa Ginoo,
atong tan-awon ang nagkahitabo sa kalibutan tungod kay ang kalibutan nagareveal usab og mga kamatuoran nga muhatag dinhi kanato og lesson nga kita mamalig-on diya sa pagtuo. Sa Steps to Christ, page 9, nag-ingon dinhi, "Nature and revelation alike testify of God's love. Our Father in heaven is the source of life, of wisdom, and of joy. Look at wonderful and beautiful things in nature. Think of their marvelous adaptation to the needs and happiness not only of man, but of all living creatures." Igsoon ang mga pananom, ang mga kahoy, nagahisgot, mahitungod sa gugma sa Dios. Kung atong ma-appreciate na, mga kaigsunan, ang gihimo sa Dios, magahisgot na o makigsulti na sa tuwa o ipa-realize sa tuwa na ang Dios gugma o ang Dios adunay pakialam sa matag-usan nato kakinabuhi. Kinahanglan makakatunta sa mga butang na nagkahitabo sa atong kalibutan. Ikatulong punto, igsoon, huli, last na punto, learn to trust in Him in every situation. Sa versikulo 6, nagkanayon, "And blessed is anyone who takes no offense at me." Kining word nga offended igsoon sa Greek, ang tawag ana sa iyaha is skandalizo. Nga buot ipasabot to cause to stumble. Sa Seventh-day Adventist Bible Commentary, Volume 5, page 760, nagingon, "Many of the Jews of Christ's day stumbled at that stumbling stone or the rock of offense." Sa panahon pa lang ni Hesus Kristo igsoon, adunay naidaghan yung mga Hudiyo, adunay daghan yung mga Israelita nga natumba sila diha sa ilahang pagpangalagad tungod kay wala nila tuuhi ang Hesus Kristo nga niabot sa panahon nila. Wala nila tuuhi nga kining si Hesus Kristo mao ang Mesiya. The Savior's words, "Blessed is he whosoever shall find none occasions of stumbling at me," were a gentle reproof to John. It was not lost upon him, understanding more clearly now the natures of Christ's mission. He yielded himself to God for life or for death, as should best serve the interest of the cause he loved. Igsoon, sa diha nga si Juan Bautista nagpadala sa iyang mga alagad ngadto kang Ginoong Hesus Kristo, si Hesus Kristo naghatag og tubag ngadto kang Juan Bautista nga usa lamang ang tawag dinhi, a gentle reproof lamang. Sa diha nga aduna kay pagduda, igsoon, ayaw hunahunaa nga ang Ginoo masuko kanimo, kundi ang Dios muhatag lamang kanimo og gentle reproof. Tungod kay ang Dios aduna siya buot nga ipasabot kanatong tanan. Ingon ana pagka may gugmaon ang atong Ginoo, labihan niya pagka mapinubsanon. Although aduna tay daghan nga mga pangutana, mga butang nga diin wala nato masabti sa atong kinabuhi, apan ang Dios nagpabilin siyang humble sa iyang kaugalingon, nagmapailubon siya para kanato kay buot niya kita mamaluwas ug makasaka sa gingharian sa mga langit. Atong balikan ang tulo ka punto. Una, learn from John's actions. Ikaduha, learn from the things that happening surround us. Learn to trust in Jesus in every situation. The works of Christ not only declared him to be the Messiah, but showed in what manner his kingdom was to be established. Mao kini ang gihimo ni Hesus Kristo. Nga diin ang work sa Mesiya, dili lamang siya muanhi dinhi sa kalibutan nga magpresent sa iyang kaugalingon, nga ingon nga usa ka hari, dili lamang siya muanhi dinhi sa kalibutan, ingon nga mananamba lamang, kundi ato usab sabton kung unsa ang iyahang buhat, kung unsa gayod ang nature sa gingharian sa mga langit. Nga gikinahanglan nato nga magpabilin nga matinumanon bisag unsa pa may magkahitabo sa atong kinabuhi. Igsoon, muabot ang adlaw
nga kindang tanan dili na mubati og problema. Moabot ang adlaw nga kindang tanan dili na muagi pa og pagbako og paghilak sa atong mga mata. Moabot ang adlaw nga wala na yung mga tao nga matulog diha sa kalsadang nga ang ilang higdaanan karto na lamang. Moabot ang adlaw nga kita luwason sa Ginoo, dalon sa Ginoo, ngadto sa gingharian sa mga langit og didto sa gingharian sa mga langit. Atong makauban ang Dios si Hesus Kristo ug aduna tay kinabuhi nga walay katapusan nga din ang atong Ginoong Hesus Kristo ang maghatag kanato sa tanan nato nga mga panginahanglanon. Mao kana ang adlaw nga moabot ay igsuon. Mao kana ang adlaw nga atong ginapaabot hangtod sa panahon karon. Igsuon. Kung aduna mo'y daghan yung mga pangutana, nga diin dili ninyo masabtan sa inyong kaugalingon. Ako mong ginaawhag, duol ka mo kang Hesus Kristo. Tungod kay Hesus Kristo, dili gayod mo talikod kanimo. Si Hesus Kristo muhatag kanimo og kadasig og dugang kalig-unan sa iyong pagtuo. Ayaw surrender sa imong pagtuo. Bisan pa man, adunay balatian nga naigo karon sa atong kalibutan nga usa ka virus. Ayaw katumba, ayaw pagluya-luya, kundi pabilin sa pag-alaga diha sa Ginoo. Sa dili pata, sa dili pa nako kinitapuson, ako among hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo aron sa pag-ampo. Dalaygon og makagahom og silimbaho na mong Adios. Daghang salamat Ginoo sa imuhang pagkamaayo kanamong tanan. Nga diin taliwala sa mga kalisdanan nga among naagian ni dinhi nining kalibutan naha. Apan sa gihapon nagahatag ka dinhi kanamo og mga encouragement nga mga mensahe nimo aron kami magpabilin diha sa pag-alagad kanimo. Tabangi kami o Dios kung aduna kami pagduda nga pinaagi sa imuhang balaan nga espiritu moy magapalig-on kanamo og magahatag kanamo og dugan pa nga kadasig nga kami mag-aalagad kanimo o Dios. Daghang salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ambo sa pangalan ni Jesus. Amen. Mayong adlaw mga kaigsunan.